Hayır YouTube'da. Berakal ki destek. Yes. Destek. Berakal da destek. Ya. Ya.
hoa này. Vào thăm đi.
Ko. Lamdam Masibo, onbiri ba? Pumahako. Nasingit horang Masibo, tek takay na. Nung dinugsigyaw ka na, pagkok sabang ang may tamagta. Amukan ng puking da kurong jari. Matang asidi, mayam, habang Masibo miyang tabi na may tamagta laki ba mayam po.